pambansang pabahay mga kaistorya gisugda nagpapuyo no dinhi sa Cebu ngadto sa 3,000 ka mga benepisyaryo alang sa mga matag Pilipino. May adlaw na usab kanato mga kaistorya na nasa karon sa ato ang bag-o nga vlog kabahin ni ato mga panghitabo sa ato ang nasod nga Pilipinas. Tungod nini mga kaistorya, doon ako ihatag nga reaksyon nga video alang kaninyo. Tungod kay bag-o lang kagahapong adlaw mga kaistorya gibalita no ngadto sa PTP Vibe nga dunay 3,000 ka mga Cebuano ang makabenepisyo sa pambansang pabahay o kini gitawag og 4PH mga kaistorya nga proyekto ni PBBM no 3,000 ni mga kaistorya nganha sa Pulang Bato, Cebu City mga kaistorya. So ang kining balita mga kaistorya medyo nahugyaw no ang mga wala pa masayod tungod lagi ning isyu sa politika nining PBBM ug ni Tatay Digong mga kaistorya. Apan akong nakita mga kaistorya medyo murag ni kalma gamay ang mga DDS ani nga mga kaistorya tungod kay nakita gid nila no nga malipayon ang nakadawat nini mga kaistorya. So kining pambansang pabahay para sa Pilipino mga kaistorya o kini gitawag og 4PH no pambansang pabahay ni siya mga kaistorya proyekto ni Bongbong Marcos no nga gi apod-apod no Luzon, Visayas, Mindanao nga gi tukod ni siya mga kaistorya bisan dinhi sa atong lugar sa Cebu mga kaistorya. O sa dili pa nako ipakita ni video mga kaistorya ato sa ning basahon kining dinhi sa website sa 4PH mga kaistorya nga unsay pasabot ining 4PH. So ang giingon diri mga kaistorya pambansang pabahay para sa Pilipino as one of the President Ferdinand R. Marcos Jr.'s flagship programs, the Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing 4PH program aims to build 6 million housing units and generate around 1.7 million jobs yearly from 2023 to 2028 together with President Marcos Jr. So tiaw mo na mga kaistorya 6 milyones ka mga balay no nga plano nga tukuron sa tibok nasod nya kining video ako ihatag kanyo mga kaistorya kining atong itagalog reaksyon no kining gibalita sa TV5 kay gisugda na gyud puyo no didto sa Pulang Bato, Cebu City nga mga benepisyaryo sa kining balay mga kaistorya nga pinaagi sa pagdumala nini sa Cebu City government mga kaistorya. So kini nga video mga kaistorya atong tanawon. 3,000 pamilya sa Cebu City magkakaroon na ng tahanan sa pamagitan ng Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino o 4PH program. Ang detalye sa ulat ni Nina Oliverio ng PTV Cebu. Masayang sinuri ni Erica Jade kasama ang kanyang anak ang isang model unit ng tahanan na kanilang matitirhan sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program. Formal na kasing nilagdaan ng LGU ng Cebu City at ng Department of Human Settlement and Urban Development ang Memorandum of Agreement para sa pagpapatayo ng 19 na gusali na may 3,054 units sa Barangay Pulang Bato, Cebu City. Ito ay bahagi ng So nindot kay mga kaistorya no gisugda na gitagaan na ang katong mga pamilya nga makabenepisyo nini mga kaistorya. So kini mga istorya maayo kani siya nga balita alang sa matag Pilipino kaysa atong nakita sa mga nangaging administrasyon sa presidente sa atong nasod nga Pilipinas no wa pa gini masukad nga nahitabo apan kini na doon na lagi siya na kung nakita no mga istorya apan dito sa katong sa Tacloban mga istorya dito katong panahon sa bagyong Yolanda nato siya tukod no pero dili sad ingon ani ka puro mga housing gyud siya nga dako nga condominium gyud siya style mga kaistorya. So kato dito mga kaistorya gi kuanto tukod mura siya kanang ordinaryo ra nga balay ra siya nga plain ra siya nga balay atong panahon sa Yolanda pan kini mga kaistorya dako ni siya mura ni siya og condominium style ni siya mga kaistorya no sa atong nakita ning video. So atong tiwason og tan-aw mga kaistorya. Ang 19 na gusali na may 3,054 units sa Barangay Pulang Bato, Cebu City. Ito ay bahagi ng pagpapatupad ng LGU sa 4PH na flagship program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung saan nagkaroon ng groundbreaking ceremony at ipinakita rin ang model units sa mga benepisyaryo.
Happy good kay sa pila ka tuig na mong ni-rent, at least ba makaingon mi nga yes na nagyud mi ka ng balay gani. Bahala siya ibutang talag dugay siya, pero at least kanang nanadyo kay may muha gani nga kanang properties na jud. Nasa 25 metro kwadrado ang sukat ng bawat unit. So dili kay medyo ingon mahal mga istorya no. Na 4,386 ang bulan niya sa pinaagi sa pag-ibig no nga pagabayaran mga istorya. So atong mga kini siya nga presyo medyo dili kini siguro bugat tungod kay kung ang usa ka pamilya magatrabaho minimum niya ang usa ka bana or asawa na po siya sideline, so medyo makatigom-tigom gyud at least nga doon lagi sila mapuy-an mga kaistorya. Base sa video nga atong nakita sa mga kaistorya, nindot siya mga kaistorya no. Condominium ya dunay kwarto, nindot siya porma gid mga kaistorya. Makaingon ta nga galanti gid siya nga porma mga kaistorya no. So kini nindot nga siya maayong balita ni siya mga kaistorya no, alang sa tanang Pilipino nga nangandoy og balay nga dili gid kaayo ingon nga medyo mahal mga kaistorya. Nya pinagi usab kini sa LGU sa aning atong gobyerno mga kaistorya atong tiwasog tan-aw. 1. This is actually pambansang pabahay para sa Pilipino program. This is the flagship project of this administration under the leadership of our His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. He issued an executive order number 34 declaring 4PH as the flagship program of the government. Everybody So nindot kay mga kaistorya no. Katong mga tao nga wala pa masayod, so kung makita mo sa akong vlog kining kabahin ining atong mga programa sa atong gobyerno, kita mga kaistorya sa akong side dili ko ingon nga pro Duterte, anti Marcos, pro Marcos, anti Duterte, dili tay nana mga kaistorya no nini atong vlog. Kining Kaistorya TV mga kaistorya ko pahibaw sab kaninyo nga kita nag-vlog kabahin lang gayud sa unsay kayuhan nga nabuhat no alang sa atong gobyerno nga Pilipinas mga kaistorya. Dili ko anang mga negative or kanang bati nga mga baruganan mga kaistorya. Ang ato unsa lagi kayuhan ug doon na say mga kahiwian mga kaistorya ato sa nang i-vlog alang usab sa mahibaw sa atong mga babayan mga kaistorya. So base sa atong report nga atong nakita mga kaistorya this PTV 5 PTV Philippines nga kining PTV mo sab ni siya ang network no sa Pilipinas sa gobyerno ginagdaan ni mga kaistorya. So nindot kay mga kaistorya no kining pabahay program ni PBBM tungod kay nakita nato nga nindot siya og pamaagi tungod kay ang kining mga squatter area nga walay gyud tay gikakuan ining pamagiha kaysa base sa atong basa ganiha mga kaistorya no Luzon, Visayas, Mindanao 6 million ni siya ka mga balay nga tukuron, plano nga tukuron sa gobyerno mga kaistorya. Muni siya gitawag og 4PH no mga pabahay mga kaistorya. So nindot kay mga kaistorya no kani atong gihatag kaninyo nga balita karon ning adlaw. Hinaut pa sunod nga vlog mga kaistorya mag-suporta sa mo sa ako ang gamay nga channel sa Kaistorya TV sa YouTube. Ni akong Facebook mga kaistorya. Doon na mo mga reaction, mga komentaryo sa ako ang vlog nga simple nga Bisaya nga vlog mga kaistorya kabahin ni atong mga nasod nga Pilipinas. Mamahimo gid kamo mo comments mga kaistorya, mo like, mo share, mo subscribe mga kaistorya. Ug dinhi la tataman mga kaistorya sa sunod na tong vlog may adlaw.